guys, na nami dari sa Dalagit kay kuan kanang tumiog land bank. Kaubadaghang anak niya. Wa ko nakapag-intro di ay paggikan guys kay gadali-dali mi. So padung mi sa ay nangita di mi kuan land bank dari sa Dalagit. Ya bali to dapit nak. Dari kuno ana agi. Naman piyagi anan dire. Wala mo giuban si Crystal kay gamudjul. So kaming duha nagpauban ko ni kay kanang di ba ko kakita ang mata mag-fill up sa mga gagmay nga suwatonon ba. Diya kanihang anak may ang pasuwaton. Baklay mi guys kay asa ito? Wala ko. So padung sa siwol di ay wala ko mapit la Jijin kay nagdali mi kay alas 10 na. Alagi to kita na dili guys so nagday-day dapit aglang danbang. Na nami dari guys. Hala. Balikan na siya. Ito mo tanga ko si guardia. Ilan ito balikan na ko. Hindi pa lang mo tawag lang ko na. Okay na ba? Hi guys, nahuman na jud mi guys aron dugadza. Buntag pa mi jang orasan na nahuman. Kanang naka kuha na jud ko og kanang ATM card sa Land Bank. Ja, salamat kadto sa nag-assist namo didto. Ang anak salamat po sa anak kay si Jay nag-guide na ho. Ngit-ngit ka man ah. Ari diri taw kanando. Diya mo hapit sa kuno mi dari kay mag-picture sa kuno mi. Wa man na mo muban si Crystal kay busy ka dos. Juan, busy si diyang module. Diya di man pwede mag kuan sa magamit og cellphone sa bangko. Diya dari sa misa siwol. Kay wain taon po ni ka picture og siwol ning ang kauban nga pulis. Sunto pulis niya siya guys. Jet Li. So idol ni nag-idolize ni si Jet Li, lady rider ng Cebu. Nice kay outfit oh. Ay tabo ni Jet Li oy. Tanaw ra ba Jet Li? So murag makasapot siya kay ganiha kay aron asa lagi pila dugay kadyo kay offline. Diyan na guys, I love Dalagit. Kita mag Dalagit na. Oh, I love Dalagit. So si Jijin, si Gian day ningari na mo ganiha. Diyan to ako si Jijin nagpariban kay gilibre siyang sister-in-law. Hi diha, Gina. Nasa Manila. So guys, diya nga. Ano kami dari sa dagat, bisag daghang dagat sa mga. Di ara ka init. Ano ka mag-picture mo sa ako? So guys, kay mag-picture sa kuno si Janari. A few moments later. Diya guys, niara na Miss Bay, diyan abda nag sa kabata dari nga. Sirang isa dari sa kwarto. Ang buang na mga kanak. Human ang imong module? Nagbusigira na sa module. Diya busy ko sa module, diya kahang pasalubong ni diya guys. Wala laman paan sa Julis kay wa may malayong mapalit. Diya nak lami man inak oh. Hindi okay ra kay anak? Wala man kay di man ka pwede mo uban kay amo nang gipauban kay di man uban kay nagmodule kuno si diya. Ang kana na kay lami man na. Yan na, kana na. Jahay sa kahoy. Hey guys, sa lingkod sa kudari guys kay ara jung labarag ang tanaw kang laban ang guys na tangtang ni nang kang kilay. Kuan day guys kanang ganihang buntag jay sa Jukado miningat to sa kanang Dalagit kay dito lagi na Island Bank ja. Mo to nakakuha na jud ko og kanang ATM card.
Ja daghang kadtong salamat jung tanan guys kay ugwa pa mo guys di ko makakuha mga ilang mga card na nga na sus. Ja una day pasalamat ko sa Ginoo kay wamin sa pasagdi. Ja salamat ninyong tanan kay ugwa pud mo kanang wa pud ko karon didto dani sa hang pag-vlog. Ja pasalamat day pud ko sa hang Tatay Ariston kay si Gigi nag pasimuno daning kuan kanang pamugas diyan na ganang mag-vlog ko limang guys gatong wa pa ko nag-vlog nga halos kada sa usa ka semana murag kaduha ka tulo siguro na manawag nga nag-vlog na ba kuno ko nag kuha lagi ko mag-vlog lagi tay kay busy lagi kadto ang anak tay mabito nang pajud ko di mag-vlog jud kay ang anak lagi busy pud kadto siya sa pag-eskwelahan ja asa mo ko manghuman og cellphone ja katong time nga murag ningali si Ate Monica masiguro to ja gihatag ni Flora mitong ijang cellphone nga daan so adto jud ko mag-video ja harang isin sa Messenger dali sang anak ja si Jaray mo edit mo nang di kadto kuan nagahang pag-vlog kay kanang kuan ra kanang isin-sin tra na ba sa Messenger ja ija pang isip ja mura pa ijang edit ja karon guys kay na may sud dagahang YouTube murag 200 kapin makapalit na ko og cellphone ana siguro kay naman siguro cellphone nga tag 10,000 nga pwede na pang vlog. Ja daghang kadtong salamat ninyo guys kay mao naman dinigi hatag na nga tasa ang kinabuhi nga mag-vlog kay aron lagi makatabang pug sa hang pamilya nga makasweldo pug og ginagmay, mamisog ginagmay pud lagi nga makapalit lagi pud mig bigas kay aron lisura jud kaado dare guys awa na nga upaw na ganin hang kilay. Bitaw guys aron labara jud ang kay nagkapasmo-pasmo jud in town mi dito sang anak kay ag mga requirements din namang da kuwang pa di ay so naglibot-libot pa mi dito sa dalagit kay nangita mi printer dito kay magpa-print pa mi kay napakuno nila intong i-screenshot kay wali kuno si Boy Tapang ba to nga vlogger diri sa Cebu nga dito ko lagi pud nagkuha og kanang sa landbank ja kinahanglan lagi tong i-screenshot lagi tong pila imong kita sa YouTube so mapoy among gi pangita dito magpa-print mi ja arang inita. So sa sobras ka init na upaw dyan yung kilay. Bitaw guys, wadyo ko'y kilay. Eh, na mabitaw mo rin kong nawag sigbin. Kaysa una ka man nag-ihit-ahitan, dyan karon wa na mo tubo. So adyo mo pag-ahit-ahit yung kilay, kaya naagang kilay oh. Makakita mo guys, so kuhan guys, mag-vlog ko, mag-eyeliner dyan ko sa kumugawas kay agang kilay lagi na. Sus murag sigbin, pero sagli lang guys, kay buhi man tan dyan. Gimahal po ta sa Ginoo, bahalagi nga ni katong naong murag nawag sigbin. Ja daghang kadtong salamat jung tanan guys kay ugwa mo di jud na ma kuani nga hang pag-vlog ja daghang kadtong salamat jung tanan guys kay madun lamang jud nakapamiso-miso na jud ko kay ug angin di angin ninyo nakapamiso ko ja bawro to guys kay hanggang mata murag di na mabuka sa sobrang kasakit ja mo adto day kuron sa garden ha kay magkuha ko og gluternit kay asa mag-inom sa og gluternit kay maora man yang tambaw og kanang makuan ko kanang paglabad ang ja pasensya na mo guys kay ang vlog ron wa magka dimao na kay sobra laging ka kuan kanang arang kainit sa tanan murag mga tangtang agatong us kainit ja muli ta daris bay sa gahapon kawan-uwan man ang makalabad jud sa ja guys amping tangtanan niya si Unix Vlog.